Gipahibalo ni Cebu City Police Office Chief Gemma Binluan nga undangon na nila ang pag-imbestigar sa kamatayo ni Clarine Misamis Occidental Mayor David Navarro, human gimanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang NBI sa pag-takeover sa kaso. Ani ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Gipahibalo sa hepe sa Cebu City Police Office nga si Gemma Binluan nga undangon na nila ang Special Investigation Task Group Navarro human ni mando si Presidente Rodrigo Duterte sa pag-takeover sa National Bureau of Investigation. Buot sa Presidente nga ang NBI na ang mututok sa kasulbaran sa kamatayon ni Clarine Misamis Occidental Mayor David Navarro kinsa giambush ni adtong Oktubre 25. Matod ni Binluan nga ilang ihatag sa NBI ang tanang ebidensya nga anaa sa ilang kustodiya sama sa pito ka CCTV footage nga nakuha sa Criminal Investigation and Detection Group sa Central Visayas. Gimakaksab ni Binluan ang pamahayag ni Duterte nga basin pulis ra usab ang nagpatay sa mayor. Matod ni Binluan nga andam siya nga ipaubo sa investigasyon ang tanan niyang sakop nga ni escort sa mayor atul sa paghatod ni ini sa Cebu City Prosecutor's Office. Gipasakaan og kasong slight physical injury ug acts of lasciviousness ang mayor human gipasaninglang nangulata ug nangabuso og duha ka mga masahista sa dakbayan sa Sugbo. Dihang padulong na kini sa piskalya, gibanhigan ang convoy ni ini sa May Dan M. Velez sa Barangay Guadalupe nga miresulta sa iyang kamatayon. Chari Coronel, Newsbeats.